naplatan. Morning na plata. What happened? Longer please. So basta maapil ka sa vlog dan. Okay na na, fights na na. Ge. Nainay mo ya? Idan. Money bike. Bike worth 100k. Pila ka tit ne? Quinta. Quinta? Ako ah. Uwi, kaya ka pelo. Pop. Hard. Hoy! Mayong adlaw karaton tanan. Nata diri karon sa Tagbilaran City kay magkuha na po ta. Bike ride na po ta. Then natong gamit karon is a folding bike. Karon din 3x8 speed. Then karon mag city trail sa ta kauban mga friends sila. Ako si Clan Jirik day. Alias Jurok. Mr. Yuri. Yeah, si bike the 100k bike. Oh, ligaw ato ako yun na eh. Lanaw naman eh. Yay! Nagpasa betul balik. Dito na eh. Yes! Grabe oh. Wah, sinta eh. Okay, so bound to Capitol Valley na sa Tanga Subdivision. Nagbasti siya sa Risinganan sa daw. Let's go. Tuwad mo? Katuwad mo? Oh. Ito ah. Yes, di ko kayo ba? Okay, nata rin balay sa Alturas Kilit. Lagbas siya sa daong Risinganan o motor. Diri ka side. Hey! Okay. Sot. Okay, gikan na sa Risinganan. Nanata ni singkong truck. Lagbas sa dao. Nata diri sa quarry sa Mayubuhan with squad. Ay! Di na mo tuyog laspag na. Habiliban. Star off na. Nas! Johnny! Yes, Papa? Wala! Pas na na yung aero. Start! At lagbas na po tayo ng Salazar Street.
which leads to uptown niya subdivision. Paglaran na. Buntag. Hard away, hard. Hard way, hard. Hoy! Buksan mo to. Slide. Hard din yun. Ano mo to? Okay, naman. Woo! Hop, minar. Ikaw late. Lester, late. So, nanata diri sa barangay Tip-Tip sa Tagbilaran. Lagbas na sa diri sa Ilihil sa uptown. Oh, 7:30 na dahil guys. Medyo init-init na. Rats! So, patungas tani nga hill. Ang Ilihil sa uptown. Ito, sa Goa ka trail. Mga 2 weeks, 3 weeks. Muna Ilihil. Nakatana. Nada sa man-made forest sa Tagbilaran. Kasi? Ay, likuan na pa right. Sige. Mga trail seekers. Nata sa foot sa hill sa Ilihil. So see that view? Muna ang kuhan, may buhok. Muna to next target, handig. Handig. Sakat ato. Kare. Rider 14. Let's go. Grabe. 40 dito dagat up. Yawa. Yapot na. Patumba matali style na. Grabe, nabiyaan ako sa pulsos na eh. Ayun. Sige. Dagan. Sige. Jump. Oh. Okay. Nice. Trail lang rin. Buklayon. Sunod to ba? Ito. Baklayon? Karon? Mata. So that concludes our vlog. Shoutout tayo sa sponsor natin yung video, Richard's Rentals. If gusto mo rent og mga sakinan nga barato and motorbikes diri sa Bohol, contact na sa ilahang page. Na ang link sa ilang page sa description sa atong video. Then don't forget to like, comment and subscribe. That concludes our city trail ride.